Kamusta ang maayong gabi kanyo tanan? Kamo nagapamati nini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kaitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Tugutan mo unta nga kini nga programa imo nga pansinon nga mahimo kini nga instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga pinaagi sa influensyas gahom sa Espiritu Santo ang tanan nga mga nagapaminaw ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Kanimo o Dios nagasalig ug nagalaom kami nga maghatag magtubag ka sa among mga pagampo pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manuluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapan, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome, welcome, welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan ato usa ni nga ibanan ug pipila lamang ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. Okay, naminaw ko sa inyong pagpasabot sir sa bautismo. Okay ra gyud. Pero ang tao bisan pa og nakasabot og dili siya gusto dili gyud kaysa Jesus bitaw sa una. Nanudlo man sadto sa insaktong pagtudlo pero daghan gyud ang modeli. Mao na nga daghan gyud ang mga laglag. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat kaayo sab sa inyong tanalang reaksyon. Okay. Okay. Sa tinuod lang pastor, wala gid mi masayod nga ang pagabautismuhan ang dagko nga tao dili ang gagmay nga bata, pero ang simbahan manggod dunay otoridad maunay hinungdan nga maghimo ra sila og mga butang nga ilang gusto nga wa na isulti diha sa Biblia. Sa laktod pagkasulti mga human invention og kini gisunod sa kadaghanan inay sa tao, inay sa Dios sa tao na musunod. Salamat sa pagbasa pastor. Si Rolly di ay okay, daghang salamat brother Rolly sa contribution. Okay, mao nga sa mga tigpaminaw padayon ra mo kun may plano na mo magpabautismo, dawat na mo ayaw paglangan samtang abli pa ang kaluwasan. Kay ang bautismo nga bautismo mga nya something's missing na ni. Sorry gyud kayo kay dili na nato matiwas og basa kay something's missing man. Okay, ni apatay basahon sir mangutan ang pangutana mi naanatay gi kuan nga paluap nga pangutana. So ato na lang ni usa nga kuano kay sa sunod ato running nga tubagon na ay pangutana nga gipaluapod sa ato nga kuan nga listener. Okay mga higala, last text nga akong basahon. Sir, mo greet ko og happy birthday sa kang Merced nga mag-birthday siya og mga adlaw sir. 8th birthday niya. Merced, happy 8th birthday. Ug mga adlaw mag-18 na ka. Hope nga padayon ka sa imong destiny. Magbinuutan gyud ka kanunay aron nga ang blessings padayon nga mahatag sa atong God diha nimo. Salamat sa pagbasa sir. Si Rodolfo de Ani. Okay, salamat brother Rodolfo.
Well, si Brother Libby, sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone, mas maayo siguro, Brother Libby, nga malili diha ang atong monitor apan sa dili pa. Gusto lang nako nga pasalamatan di ay ang kanunay pagbaminaw sa may beloved wife diya si Gian Punay dihito uban sa my beloved daughter Alexa Jem dito and my newborn baby boy og sa akong ugangan nga si Mama Susan na diha ron sa kortehan palit lang ginig radyo para ragyong maminaw unya. Salamat sa inyong pagsunod sa atong programa uban sa tanang nagsunod ning atong programa. Okay, Brother Libby? Okay, digang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga, mga hinigugma natong mga tigpaminaw, kutob sa naminaw karon, amo kamo nga kinasingkasing mga higala nga gina-welcome. Gipanimbayam mo namo ning tulumanon sa Jesus is our hope. Niya sa tanan po natong mga viewers karon sa bisan asa nga part sa kalibutan, Pilipinas o guban pang mga nasod, kinasingkasin sa gihapon mo namo nga gina-welcome sa pagpakiguban meaning ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Niya palihog lang po alang sa atong mga followers o mga viewers atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang atong programa parang daghan ang mabless, no? Pinaagi silang pagpaminaw, pagtanaw sa ato nga tulumanon sa radio. Okay, di ta magdugay higala ato nililio ning pipila ka mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. So atong pahibalos to makahigalaan nga pwede na higala makapadangat mo og mensahe, no? Pwede mo ari mo padangat sa among mga number ni Brother John. Text lang mo o pwede ari mo sa ato nga comment section sa Facebook mga higala. Panahon na nga mag-send mo kay ato nang sugdan og basa ang mga mensahe nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. Sa tanan day nga nag-birthday nining adlaw, so among itunol ang mainito namong greetings. Happy birthday. May God bless, no, sa tanan nga nag-birthday nining adlaw. Okay, niya si Brother Ronilo Itang, happy midweek sa tanang mga kaigsunan og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So good evening Brother Ronilo oban sa imo sang pamilya diri sa Bugon, Bugo City. Okay, niya po si Edwin Iscario sa Istanis Bantayan, no? Maayong gabi diya sa Madadihos, Bantayan o sa Santa Fe ato mga pinalangga diya makaigsunan, mga kahigalaan nga tigpaminaw sa atong programa. Ang iyang mensahe ni Brother Edwin, mayong gabi Brad Libby, naminaw na pud mi diri sa Jesus is our hope. Greet ko sa tanang naminaw. Sila si Brad Billy Gidayawan, Bro Eddie Layos, Dikoy Tayaktak, Brother Jerry of Yasa, Tio Lino Tayaktak, ilabina kay Pare Nibal Almunicar. Salamat. Okay, salamat po sa pag-message ni mo Brother Edwin Iscario. Okay, ato sa ning dalikatan pagtanaw ang pikas nga screen. Ato ning basahon ang mga kahigalaan nato nga nag-like, ang uban nag-love sa atong programa tungod kay nag-send sila mga heart, no? Aritas mga nag-like higala ni si Brother Ronilo Itang, niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Ni ato pong nakita si Ka-Ernie or si Engineer Erne Catayas. Engineer, may gabi mo na engineer. Long time no si engineer. Niya po si Emily B. Monares. Okay, may gabi ni Monares Emily. Niya po si Elmodam Flores. Ato pong nakita rin si Alex Orhil sa kanito ni sa Ormoc.
niya pod si Brother Johnny. Mainit. Wag ni bugnaw-bugnaw. Kay init kini si Brother Johnny kanunay. At niya pod si Sister Jenny Rama Fermin. Ani ato pong nakita ni Brother Edwin Iscario, Brother Jerry na Ilon. Niya pod si Brother Abner Dualio, si Jolina Rizal. Niya pod si Oslington Jing, Helen Romagos Elarcusa, Elgira Cesar. Niya pod si Kiana Faith Itang, VM Vance, Jolian Piasidad Mata, niya sad si Lane of Keria, og si Lowell Nodalo Estrera. Muna ito nakita sa pikas nga screen mga higala. So ato ning balikan ang pikas nga screen. Niya sad si Joseph Lagarisa. Maayong gabi, Brad. Lanog diri sa barangay Anislagan. So thank you kaayo no sa tanang taga barangay Anislagan sa inyong pagpaminaw. Salamat nga lanog kay atong programa diha. O makahimog yapo mo sa pagpadala higala og mga mensahe ni sa atong comment section kay atong anamon pagbasa dinhi sa ato nga tulumanon. Kani atangin ninyo higala ang question and answer kay makahimo mo sa pag-participate sa atong discussion karong gabi na pangutana nga atong tubagon dinhi o naamoy mga nahon-nahonaan nga maayo nga tubag sa pangutana ato nang gina-welcome higala isend na dinhi aron ato nang mabasa ang inyong mga dugang tubag or mga tampo dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, sa pagpadensunahan, itunol ko kamo kang Brother John. Okay, thank you so much, Brother Libby. Ato ning tagaan o pagtagad kining gipaluap nga pangutana ni Efren Buscaino. So, Brother Efren, so salamat kayo unya tungod sa kakusog sa ulan gyud pod kaganina. Wa na lang gid ko mo mga risgar pag gawas paglakaw tungod sa bisan pag naatay raincoat na atay butas tungod kay pila na ni kaadlaw nga dili maayo ang pakiramdam nako kay kining uwanan ta og initan bisan tod may dalat ang raincoat usa ta makasulob sa atong raincoat makuan naman god maigo naman tandaan sa uwan labi na wa ta dayoy kapasilungan. Mailang na unta gikan nag-uwan na daan kay inig ko makarin ko tadaan pero adto na ta uwan ni dito sa unahan unya mauwaw mas ta magrin ko ta nga way uwan Brother Libby. Mayroong panahon murag lain kay unaon. O man sila may irin ko tugwa pay uwan. Yes, pero ang punto magod nga usa ta makaurong wa na nadakdakan na ta sa ulan. Unya I'm sure nga dili gid ko strong og immune system kay muna gani uwan init. Dugangan pa sa klima, medyo kuang yun ni, I'm not feeling well, pero God knows everything, no? Okay, kanana ang Brother Repen, atong kuan, atong mga hisgot-hisgot kaganina, sapat na gid ka ito para nimo, niya makapasalig gos imo nga mapadad-an tika og Biblia, Brother Efren Buscaino, no? Okay, ako sa rin liliyan Brother niya si Brother Ralph Perlot Sabis na atong kauban sa buhat. Mayong gabi ni mo, Dong Ralph, Lot Sabis, nagtanaw siya sa Camotes Island. Tuwan siya Camotes karon. Tuwan naman ni sa Camotes karon. Okay lang ning ato nga kuan, okay lang ning ato nga kauban pod sa buhat, no? Okay. Dong Ralph, kumusta nimo og sa imong pamilya? Kay diri panas dool, modalikyat na din panagsa. Time welcome ug itugot sa Ginoo kuan ra gid ta diri Brother Libby kay ang Ginoo kuan ra man pod maghatag ra og kahigayunan nga ni gamay nga panahon mapakusog ang iyang buhat mauna nga may panahon nga ang usahon sa Ginoo ang nagabuhat aron nga makusog-kusog ang pagbuhat kay karong panahon na ron dili pagpauswag sa imuhang sarili kundi panahon gyud nga ipauswag ang dungog sa pagwali sa kaluwasan.
Well, niya tayo basahon eh. Okay? Sir, si Efren Buscaino ni, para sa inyo ang kaluwasan sa bautismo di ay. Okay, salamat kayo ha, brother Efren. Akong balikon, makasiguro ko nimo nga mapadad-an ti ka og Biblia. Ha? Okay, matod pa nimo ang imong Biblia medyo kabungkago na. Okay lang, padadaan ti kag Biblia nga pag na ma-touch na ang Biblia nga mabasa kay gamay na gamay na lang Ginoo nang nahabilin kay gikan man na sa Philippine Bible Society kay ug adto gud ta didto mo kuan adto ta mo order ito labi na by volume na makalis magyud ta basta didto gikan por aritas mga bookstore ay pastang mahala na gyud no, labi na og hardbound ang imuhang kanana ang kinahanglanon. So brother friend ni ang imong pangutana nga sir sa April Buscaino ni, para sa inyo ang ang kaluwasan sa bautismo ni ay. Okay, daghang salamat ha, brother Efren. Ang tinuod pagkasulti, brother Efren, para sa amo ang kaluwasan dili sa bautismo. Akong balikon na, para sa amo ang kaluwasan dili sa bautismo. Pero gikinahanglan pud ka nga magpabautismo aron pud luwason sa manluluwas. Remember niya, sumala sa Buhat Kapitulo 4 versikulo 12, wala nay lain pangangalan o busilong sa landong ang tao maluwas. Timan ina si Kristo ra gyud. Siya ang kaluwasan lahi sa mga pang-scam nga mga pagtudlo nga og di ka magpasakop sa ilang relihiyon, di ka maluwas kay sila ray luwason, sila ray gitubo sa dugo ni Kristo. That is a big lie. Kay madala raan na ang mga membro nga may pagka-inosente pus Biblia, ang tawag ni Sintis Biblia pertinto oha ana. Kay naa magoy mga tao nga magbasa og bersikulos Biblia, ang gibasa hatagan ba sa pawan sa kanang gitawag og kanang batang imong gitawag your own understanding, mao na nga sa imong kaugalingong pagsabot, mao na ipa kudama sa tao. So imbis ang naas Biblia mo'y madawat, mahangpan masabtan ang imo na nga kaugalingon nga interpretasyon, mao nay gidawat og nasabtan sa tao. Mo na nga kadaghanan labi na og way Biblia aw makato urang gipod nga kana insakto, pero og sundon gid ang gihimo sa mga early Christian sa unang panahon nga nangakabig sila sa pagpangwalis mga apostolis, og sundon gyud na kanang mga pagtudlo nga sama na mahibaluan maginimo na nga baka unsa may gihimo sa mga early Christian sa una. Sumala sa Buhat 17:11, ug kining mga Hudiyo mas mabuot pa kay sa mga Hudiyo dito sa Tesalonica, kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Unsay basihan nganong ang tao makasiguro siya nga insakto na ang iyang nadungog og nabati? Ang tao gudron tungod las nadungog og nabati okay man di na magsusis Biblia. Tanawara nga ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw. May pamaninuon ang mga text din sa imong cellphone, imo pa nang basahon kadadlaw. Pero ang text na ganis Ginoo sa Biblia pastilan gini mo bagunula, di ka magid mo basa. Ang kasulatan ginasusi gina sa mga early Christian adlaw-adlaw aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Nakabantay mo nga kini nga programa dunay mga taong andam mo donate, mo gamit silang bulsa pinaagi sa gasto sa Biblia aron na ay ikahatag sa mga tao nga naginahanglag Biblia tungod kay kini nga programa, kini nga denominasyon naghandom nga ang pulong sa Ginoo ikapaabot ngadto sa matag panimalay o matag tao. Muna magpasalamat ang adunay mga tao nga gitandog ang ilang kasing-kasing ginamit ang dako na nga kantidad sa salapi kay Bible man ni dito sa Philippine Bible Society nato gi-order, makabaya last nga kuan nato kinini ang 65,000 unya mabaw pata og kuan sa mga resibo kay ari man na as PNB ang mga resibo kuan na unya pagkadawat na sa PBS o kung Philippine Bible Society sa imuhang bayad dito ipadala ra pod na nila niya nakadaig ko ka honest gyud sa taga PBS pod kay og dili ta nila padad-an
aw wa tay mahimo nya tuwa nang kwarta dito sa ila, napasulod na silang bank account sa PNB. Pero ang PBS kung Philippine Bible Society, mga honest ni sila dinha, no? Unya karon niya gisusi ang kasulatan. May tungod sa imong kuan, Brother Efrain, pangutana nga para sa inyo ha, sir, ang kaluwasan sa bautismo diay dili. Ang kaluwasan pinaagi kang Kristo. Kung imong basahon ang Buhat Kapitulo 16, versikulo 30 ug 31, sa diha nga ang warden o kon ang jail guard nangutana kang Pablo, nag-ingon nga, unsa may buhaton ako aron ko maluwas? Unya ang gitubag ni Apostol Pablo, tumuo ka kang Hesus og sa imong panimalay og maluwas ka. Kini nga programa og namo ang kaluwasan pinaagi kang Kristo. Apan gikinahanglan pud nimo nga magpabautismo aron ka luwason sa muluwas ug manluluwas nga si Kristo. Tanaw ang gisulti ni Kristo, Mateo kapitulo Marcos kapitulo 16 bersikulo 15 ug 16 ang gisulti ni Kristo, og ang napulo og usa iyang gisugo nga panglakaw kamo ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Timan-i ang jurisdiction gud nga ipaabot ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Nganuman natuman ang pulong, gamhanan ang pulong sa Dios pag-ingon sa Ginoo, go to the world and multiply. Busa milukop sa tibuok kalibutan ang kaliwatan sa tao, ug unya ang Dios mismo si Kristo nagingon nga panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan ug iwalin ninyo ang maayong balita. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Mao nay gisulti na ni Kristo. Asa ang tao maluwas? Sa kang kinsa ang tao maluwas? Kang Kristo. Pero kining Kristo nga mauray makaluwas nato umay atong manluluwas, nagsulti siya iwali ang maayong balita. Ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Timan ikaw dugay ka naman gyud karon nga kamo dinha mga naminaw, wa man gyud mi makatan-aw sa inyong sitwasyon kay D.R. Mamirdes announces both. Unya sa kataas nga abuton sa atong programa, wala mi masayod nga dunay mga tao nga seryoso nga mga naminaw. Pero dili lang namo siguro nga ang tanang naminaw ang ilang napaminawan, ilang dawaton. Tanaw ha, nag-ingon dinhi ang mutuo o ang magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo paghukman sa silot. Mamili ka karon higala, magplano ka og asa ka mo lugar. Ang imo, dawaton mo ba ang silot sa Dios o maluwas ka? Nagingon ang mutuo og magpabautismo maluwas. Sa matag gabi gihimo ang atong programa, duna kabay pagtuo sa imong nadungog og nabatian? Ha? Di man ina kay ang mutuo unya magpabautismo maluwas. Dili man na pwede nga mutuo ka lang unya dili ka magpabautismo, kay ang mutuo unya magpabautismo maluwas. Bisan pa manggani sa panahon sa mga apostoles sa ilang mga pagpangwali, ila gihapon nga girekomend ang bautismo. Nganuman importante kini alang sa kaluwasan sa tao. Pero dili nimo ay makaluwas ang bautismo, kay ang manluluwas ug makaluwas pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ug mao bitaw hinungdan nga imong tuuhan ang maayong balita, kay ang maayong balita mao man na si Kristo. Tanawa, kung imong basahon ang Buhat Kapitulo 2, versikulo 36 ngadto sa 38, girekomend gihapon na sa mga apostoles ang pagpabautismo. Kinipod nga programa nga inyong gipamatian sa ngalan sa Ginoo o sa pulong sa Dios, magarekomend gihapon mi nga kamo magpabautismo mo, kay ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo hukman sa silot. Karon sa panahon sa pagpangwalis mga apostoles, sa Buhat 2:36 ngadto 38, nag-ingon din matud pa ni San Pedro, ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Jesus gihimo Ginoong Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Ug sa ilang pagkadungog niini sa mga apostoles, sila gisakitan pag-ayo,
ug sila nangutana kanila nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton? Meaning nga ang pag-ila gyud di ay sa mga taong nagdala sa maayong balita igsuon. Pero unsaon man nga imbis ilhon nga igsuon ning nagdala sa maayong balita, libak-libakon man hinuon, saway-sawayon man hinuon, daot-daoton man hinuon, imbis nga ilhon nga igsuon, kung ang imong pag-ila sa nagdalas pulong sinos maayong balita, giila nimo ng igsuon, kutob sa imong mahimo nga kaayo nimo ipakita nimo nga naman igsuon guna nimo. Pero giila na nimo unsa imong pag-ila diha nga imong saway-sawayon daot-daoton na hinuon nimo, imbis mo aga ka mutabang ka kay nagbuhat na sa bulwatos Ginoo, imo na inong sawayon, imo nang daoton. Pero kining mga tawo nga gisakitan sa pagpangwalis mga apostoles, sa mga igsuon, unsa may among buhaton? Niya, ayaw mo paghunahuna nga kining 38 bautismo na niya, dili tubag na sa pangutana sa mga tao, tubag na ni Pedro. Kay mao man ni gamiton sa mga wanis, kining 2:38 sa pangalan ni Jesus, dili pa ni aktual nga baptism ni antong panahona, tanawaw. Og si Pedro mitubag kanila nga nag-ingon, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa sala. Ang rason o hinungdan ngano nga ang tao maghinulsol, ngano nga ang tao magpabautismo tungod na sa kang Kristo o alang sa kapasayloan sa sala. Unya kalumana, unya ang sunod ngon ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Atong analisahon. Ang tubag ni Pedro sa pangutana ni atong mga taong ilang giwalan, dili pa ni bautismo ha tubag ni. Unya ang mga wanis, mo man ilang basihan ni 2:38 kay nagtuo mo sa bautismo na ni tubag pa ni sa pangutana sa mga taong giwalihan sa mga apostol. Why bautismo nangyari ining bersikulo ha? Karon, ingon ni Pedro, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo, ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Unsay rason, unsay hinungdan nga magpabautismo ka sa ngalan ni Jesucristo tungod og alang sa kapasayloan sa imong mga sala. Nagpasabot nga kun ang tao dili siya magpabautismo, wala ing kahigayunan ang pagpasaylo sa iyang sala. Busa kung ikaw naghuna-huna ka nga dunay sala o gusto kang kanang salaan nimo mapasaylo, ang una nga imong himuon maghinulsol, pangalawa magpabautismo tungod sa kapasaylo magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa sala. Dili gani ka magpabautismo, wala ug wala gid-ing kapasayloan sa imong sala. Ug diha ni anang salaan nimo, mauunya na mo justify, mauunya na mo testify nga malaglag ka didto sa kalayo sa impyerno. Nganuman, wa man nimo kahinulsuli ang imong sala, nagpabili na. Busa gikinahanglan gyud na nga magpabautismo ka. Sunod gisgutan, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. Nagpasabot nga dili ka mapasaylos imong sala kung di ka magpabautismo, ug dili pud ka makadawat sa gasa sa Espiritu Santo ug dili ka magpabautismo. You get it? Karon ipadayon ta kining mga bahina. Sa 40 ug 41 sa buhat 2:40-41 nangon, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Kini wa na ni i-record ang gisulti, ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Kadtong mga pulong nga gipangpamatuod gadaghan sa mga apostolis, wa na ika-record sa Biblia, pero nasayod ta nga dili sa sa usa lamang kay gayon ikasaysay ang pulong sa Dios, pero nag-ingon ug sa daghan pang mga pulong siya naghimog mga pagpamatuod. Busa ang pulong sa Dios ipamatuod gyud diha sa tao. Munay hinungdan nga bisan ulan man og init, mulakaw ang inyong mga higala alang sa pag-Bible study aron ikapamatuod ang pulong sa Dios. Ug sa daghan pang mga pulong siya naghimo og mga pagpamatuod. Busa ang pulong sa Dios ipamatuod gayon. Unya nag-ingon, og unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang mga pulong. Kinsa ang bautismuhan?
kadtong midawat sa mga pagpamatuon sa pulong sa Dios, kadtong misagop kung imong i-twist ang bautismo adtos gagmayng mga bata, unsaon man nimo pagpamatuon sa gagmayng mga bata, unsaon man nila pagdawat sa pulong sa Dios nga ipamatuon nimo diha sa gagmayng mga bata. Busa ang gisgutan ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop sa iyang pulong. Og niadtong adlaw may 3,000 ka mga tawo nga nahidugang kanila. Ang mga tawo duna may tawo nga pilisupak, na itawong pilisupo. Oh, tanaw ha. Dahil man ang mga pangatarungan, kada dayang bata, dili day na tao. Yes, tao, bitaw na. Wa man ta magkuan, wa man ta mag-iingon ang dili na tao. Nan kay tao man, bautismuhan sa dayang bata na, ni sobra na gid pod hinuong ka. That is your own interpretation. Tanaw ha. Ug unya gibautismuhan kadtong mga misagop siyang pulong. Ang bata, gibautismuhan ng nakasagop sa pulong? Wa. Og ni adtong adlaw may 3,000 ka mga tawo na hidugang kanila. Ang termino 3,000 ka mga tawo, meaning dagko, wa man yung 3,000 ka mga bata. Di man na lisod yung sabton, di ba? Pasabtan ninyo na. Busa ang pagabautismuhan kadtong mga misagop sa pulong sa Dios. Mo ito'y bautismuhan. Karon ni sa unsa man nga punto ang pagsagop nila sa pulong sa Dios, unsa may itudlo ni adtong mga tao nga kinahanglan magpabautismo, pamatian yung gipamulong gihapon ni Kristo. Sumala sa Mateo 28:18 hanggang 20 ni Ao. Kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Si Kristo anahan namulong. Karon nagyan siya, busa panglakaw kamo sa tanang kanasuran ug himuan ninyong mga tinun-an. So Bible study and gyud himuong tun-an. Kapila naman ni may tabo sa nakalain-laing lugar o dapit nga dunay mga kaigsuunan nga mo presentar sila na minaw sa programa sa radyo, mo presentar sila mo ato sibahan nga magpabautismo. Makuha ang mahisgutan ako si Brother Ricardo Incabo diha sa Victory, Minapasok, Calatrava, Negros. Ha? Naminaw siya sa pulong sa Ginoo. Ug unya tungod kay gikinahanglan gid niya nga iyang alagaron ang Ginoo, miadto sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Gipangutana siya, Brad, asa mo ka? Siya mo simba ko o magpabautismo po ko. Kay naminaw ako sa radyo. Ha? Naminaw ko sa radyo. Taron na si Brother Ricardo Incabo, giingnan siya. O dili man na ingon nga, kinini ang bautismo largo, magtuon usa ta. Nga naman ang gisulti ni Kristo, himuan ninyong mga tinun-an. O ang itudlo sa inyo, kanang mga butang nga uyon sa kabubutos Ginoo, dili mga butang nga uyon sa kabubutos yung Pangulo. Unya nag-ingon din niya nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Karon, daghan mang mga sikta o pundok nga naggamit ani. Sakto man na. Pero unsar goy sayop, nagbautismo sila nga dili gyud kwalipikado. Ano man, excuse me, tungod kay Nia sa 20 sa 19 na gayon, magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kinsa maning bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Pamati ang 20 nga magatudlo kanila. Tanawa, importante gyud ang pagtudlo. Mo bitaw na nga susihon nimo sa kasulatan kanang imong nadungog, imong nabatan gitudlo sa imong tinuod ba? Kay importante gyud na nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Timan-i ang pagabautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. So brother and friend Busgayno, ang imong pangutana sa ato pa-DSR sa inyo, ang kaluwasan sa bautismo, dili kang Kristo ang kaluwasan, dili sa bautismo, pero gikinahanglan gyud nga ang tao magpabautismo kay kabahin kana sa imong kaluwasan. Ang pagabautismuhan ang gitudluan sa pagtuman sa tanang gisugos Ginoo. Tan-awa ninyo ning mga tao nga nabautismuhan man tuod, pero unsa nakita ba niyong kausaban silang kinabuhi? Wa.
Ngano man, kay wa man sila tudlos pagtumas gisugos Ginoo. Sa wa pa sila nabautismuhi, gikaon nila nga itugot sa Dios nga kaunon. Human nabautismuhi, nagkaon ra gihapon. Nganong naingon ana man na? Tungod kay wa lagi tudlois pagtuman sa gisugos Ginoo. Sa una, so wa pa nabautismuhi, gilapas ang napulo sugo. Human nabautismuhi, naglapas ra maghapon. Nganong naingon ana man na? Kay wa man gyud nila tudloi, wa ba sunda ang proseso nga angay himuon sa una siya magpabautismo. Sa una gilapas ang kanini ang adlaw ipapahulay. Sa una sa Domingo. Pag humos bautismo Domingo lang gihapon nga gisugos Biblia sa bando. Ngano man ni tungod kay wa sila kausaban sa ilang kinabuhi. Tungod kay ngano man wa sila tudluis pagtumas na nang gisugo sa Ginoo, pero sa walay ko kaulaw og panuhaduha katata muangkon nga born again. Ang resulta together again. Born again nga naman wa makita ang tinuod nga kabag-uhan ug kausaban human na bautismo kay padayon paghapon nga gilapas ang kasuguan sa Dios. Brother and friend Busgayno, nagtuo ko nga nasabtan nimo ang mga butang nga amo diring ginahisgutan and nga idili nimo dili nimo insultuhon ang Ginoo, dili nimo biguon ang Ginoo, dili ma-disappoint ang Ginoo sa imo tungod kay ang Dios nanawagan natong tanan. Kay sumala sa Tito 2:11 ang kaluwasan para sa tanang mga katawhan. Nganong hinungdan gyud, nganong daghan nga dili mga luwas adlaw sa katapusan kana tungod kay wa nila kinabuhii ang kaluwasan. Amo nay daghan nga dili unya dili unya mga luwas mga laglag kay wa kinabuhii ang kaluwasan. So brother and friend, ayaw pag-usik og panahon. Muabot ra gyud baya natong tanan ang kahigayonan nga magtupong na ang ato nga tiil atong bitiis, muubay ang atong bukton diha sa atong kilid ug matulog ta nga dili ta makamata hangtod na sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo usa pa ta mahigmata diha sa kamatayon. Brother and friend, uban sa ng mga naminaw, di na gyud ka makahimo pas pagsimba, di na ka makahimo pas pagluhod, di ka na makahimo pas pagampo nga naman kay patay ka na. Karon himo ana, mindras buhi ka pa. Ayaw pagsalig nga baskog pang imong lawas. Unya na hinuon ka muduol sa Ginoo og magkinto-kinto ka na, magsakay ka na og wheelchair, magkratsis ka na, mo pay imong iduol des Ginoo. Karon kay baskog pa ang imong lawas, ikahimuot pa na sa Ginoo kay mahimo pa nimo ang mga butang, ang mga buhat nga angay ikahimaya og kanlipay sa Ginoo. Sumala sa gisgutan sa nang Korinto 10:30, gihisgutan og 31, busa kun magakaon ka ug magainom, buhata ka na alang sa paghimaya sa Dios. Karon nahimaya ba ang Dios nimo? Basig wala, himuon na nganuman mintras may panahon pa. Ang Dios nanawagan nimo og nako, buhata ang gusto sa Dios nga buhaton. Ang gihisgutan sumala sa Korinto sa Santiago 1:21 ug 22 ang gisulti, busa lugorin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Remember, dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala ang inyong gipamatian, pulong sa kaluwasan dawata kini. Nahigisgutan sa 22 nagingon, hinuon tumanan ninyong pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo nini. Anay mga tao gusto lang maminaw, dili gusto mosunod. Hinuon tumanan yung pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo ni nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. Ayaw na mo niya na hunong na sa paglimbong sa inyong kaugalingon nga kutob ra mo sa pagpaminaw nga dili mo mosunod. Ang Hebreanong 3:15 nagsulti, samtang ginaingon pa karong adlaw inig kadungog ninyo sa iyang tingog, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Nganong hangtod karon wa ka maghimo sa pagpabautismo, wa ka nagpatudlo sa pagtuman sa nagisugos Ginoo, kana tungod kay gipagahi nimo ang imong kasing-kasing, dili tungod kay wa ka kadungog, dili tungod kay wa ka kabati, dili tungod kay walay tawo nakasulti nimo. Kay pinaagi sa imong pagpaminaw ning atong programa sa kahanginan, Jesus is a Hope. Natug-anan ka na, nasultian ka na, nakadungog ka na, nakahibalo ka na. May the Lord God bless you.
o sa tanang mga naminaw. Brother Efrain Busgaydo, God bless you and your family. Si Brother Libby, maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot og natinawan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So arita diri higala sa pagbasa nining mga nahidugang no nga mga mensahe dinhi sa ato nga programa. Okay, ato ning tan-awon niya si Sister Alma Mahait. Happy midweek to all and good evening sa tanang naminaw sa atong programa More Power and God bless you always. Salamat sa inyong pag-view, Madam. God bless you too. Anya niya pag-share mensahe, mayong gabi sa tanang Randel and Arlen Dorotan. Kanunayng maminaw o Mylene Codera Batak o Noy Marling o nang Bibe Roble. Salamat kaayo nining mga kaigalaan nato nga naminaw sa ato nga programa. Anya ni asad mga higala si Brother Jerry na Elon. Mayong gabi ninyo diha Brother John, Kuya Libby. God bless sa inyo. O God bless sa programa. O God bless sa tanang viewers o sa tanan nga mga listeners. God bless sa tanang viewers. God bless to all SDA around the world. Niya po si Brother Jex Malinog. Good eves, brother. Happy midweek. Niya said si Brother Jandre Punay. Mga bro, diha sa radio, maayong gabi ininyo o sa tanang naminaw. Salamat sa Ginoo nga balaan nga iyatang gitabangan sa tanan tang gikinahanglan basta misalig takniya. Happy midweek. God bless. So, mayong gabi ni mo dong, Jandre. Niya po si Gloria Ferrer. Good morning, Brad John, Brad Libby, watching from Canada. Okay, buntag baron dito sa ila, no? Mayong gabi niya, Pastor Gloria, mga Ferrer family. Kumusta nyo na, Pastor Gloria sa Canada o sa imong buutan gabana, si Brother Neftali, no? Thank you so much for viewing always sa ato nga programa. Okay, niya sad si Brother Rufino Moreno, nag-send po siya duha ka heart o duha ka mot nga nag-pray. Niya po si Henry Mindaros, tinaw gyud kaayo ang kamaturan alang sa tanan nga naminaw, karon nga wala pa mutuo o wala pa magpabautismo, mga kahigalaan mintras karon karon nga may panahon pa dawata ninyo ang Ginoo o aron lang pod aron lang pyud sundon ang requirement sa Ginoo og sunda kini ang iyang mga sugo kay kinilang ang programa sa tibuok kalibutan ang nagtudlo sa kamatuoran. Wala na ilaing programa nga nagpamatuod, wala na ilain kiniragyod kana o gusto mo maluwas o niya sa pagbalik sa Ginoo kay ang atong mga kinabuhi wala jud ta makahibaw. Anha nata mo alagad og wala na'y panahon mintras karon alagad nata. Okay, salamat no. Panawagan to ni Brother Henry Mendaros. Niyasad si Pastor Jomar Compuesto, watching here in Bulacau, Cebu City. So good evening, Pastor. Salamat, Pastor, sa pag-view. Abi man ako og ang parihan namo, Pastor, di mo ganahan maminaw, Pastor. Salamat ha. God bless nimo og sa imong pamilya. Okay, ato ning lilion makadiot mga higala ang pikas nga screen alang sa mga kahigalaan nato nga dugang naglantaw no, nag-like og nag-heart sa ato nga program. Ato ning tan-awon okay, aritas mga nag-like.
niya si okay, niya si Alex O'Hill, niya ato nakita si Climaco George NG, Angel Alburo Diheto, niya si Jake Sumalinog, si Danny LP, niya po si Marlon Federicos, ato sa nakita si Bing Punay, niya Aritas Picas, nga mga nahidugang nag-love sa ato nga programa, sa mga nag-send og mga heart. Okay, ato nakita rin si Brother L. John Tonyakaw ni Dia, kanya niya po si Brother Geno Arcabal, niya sad si Oliver Kengijen Shudjan Hista Abalye, niya po si Jeffrey Arrogante, niya ato po nakita si Gloria Ferrer Florida Sigarino, niya sad si Ronaldo Bragat, Jacob Samalinog, si Ivar Langido, niya po si Abner Dualio, niya si Milmar Escalicas, Junicia Yunting Lasida. Okay, as of this time, mo tayo ato mga nakita higala nga mga kahigalaan nga naglab o nag-like sa atong programa. Okay, mo padayon ta ngadto sunahan alang sa pangutana nga naghisgot mga higala mahitungod sa bautismo. Ang pangutana, ang ato kunong kaluwasan sa bautismo ra ba? Mao to, Brother John, no? Yes, namato pa niya, sir, sa Efren Buscaino ni, para sa inyo ang kaluwasan sa bautismo de. Okay, salamat kayo, no? So, sa Seventh-day Adventist Sigala, ang kaluwasan pinagi ra gyud kang Kristo. Kay sa buhat 4:12, ang Biblia nagsulti matod pa nga way laing ngalan dinhi sa silong sa langit diin ang tao maluwas, pinaagi ra gyud kang Ginoong Hesukristo. Pinaagi gyud kaniya kay siya ay atong manuluwas. Og wa siya, wa tay manuluwas. Mao na nga ang bautismo nganong importante man sa bautismo. Tungod kay munay usas mga sugo nga gihatag nato sa atong manluluwas. Nagtuo man ta kang Kristo. O niya pinaagis pagtuo maluwas man ta. Kay sa buhat 16:21 nagsulti ang po niya, aron maluwas ta lakip atong panimalay motuo ta kang Ginoong Kristo. So wala yung manluwas si Kristo ra. O niya kinahanglan tang motuo sad kang Kristo aron ta maluwas mahigala, motuo ta sa atong manluwas. Once nga mituo ta niya, motuo pud ta sa iyang gisugo nato. Siya nga atong gituhuan nga manluwas. Nagsugo ba siya nga magpabautismo ta? Nagsugo mga higala. Sa atong makita sa nakasulat sa Marcos 10:39, nagingon si Ginoos, sa bautismo nga ginabautismo kanako, pagabautismuhan usab kamo. Higala alang sa mga mituo kang Kristo. Nagingon si Ginoos nga sa bautismo nga ginabautismo kanako, pagabautismuhan usab kamo. Alang sa mga tumutuo, kinahanglan na magpabautismo ta. O kung sa bautismo ang ibautismo na to, ang kadtong bautismo nga gibautismo ni San Juan kang Ginoong Hesukristo. Sanglit nagsulti siya nga sa bautismo nga ginabautismo kanako, kinahanglan usab kamo pagabautismuhan. So, ang imong pagpabautismo dili tungod kay nagpabautismo ka, tungod kay gusto kang maluwas.
nagpabautismo ka higala tungod kay mo na gisulti sa atong manluluwas. Ang atong manluluwas si Kristo. O usunas mga requirements sa tao nga naa kang Kristo. Moduol ka niya, moalagad ka niya, nagingon si Inosos nga magpabautismo ta. Sama siyang pagpabautismo. Si Ginoo sigala nagpabautismo. Sa Mateo 3:15, pwede suglo ni Mos 13, ngadto 17, na diyang sugilanon nga si Ginoo miduol kang Juan Bautista, mihangyo nga siya magpabautismo. Si San Juan, mata posible, bisulay siya sa pagsalanda nga ako pamangani unta ang angay nimong bautismuhan og ikaw na hinuon ang magpabautismo kanako. Ingon si Ginoo, itugot lang kini karon kay angay kanato ang pagbuhat niini aron atong matuman ang tibuok pagkamatarong og siya misugot na lang. So word nga angay kanato ang pagbuhat niini. So alang sa mahimong Kristiyan, angay jud bang higala? Kana word kanato apil na taana. Angay kanato ang pagbuhat ani aron atong matuman ang tibuok pagkamatarong. Diday mahingpit makumpleto atong pagkamatarong kung wa ta nagpabautismo sa mas bautismong Ginoo. O niya nagingon sinahan og sa nabautismohan na siya, nahawa siya gikas tubig, giunlod po siya. O niya human sa nabautismohan, ningkonsad kaniya ang Holy Spirit og nag-ingon ang amahan gikan sa langit, kini ang akong anak nga pinalangga, kaniya ako adunay kalipay. So nagpabautismo ta tungod kay kita mituo kang Kristo, og ang bautismo higala mao ang pag-unlod sa tubig, simbolo kana ng atong mga sala gilubong diya sa tubigon nga lubnganan. Sa atong mabasa sa Buhat 2:38, nag-ingon si San Juan, pag hinulsol kamo, si San Pedro, niya, sunod ingon siya, pagpabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo, sugo na sa Ginoo. O gikinahanglan tumanon sa nato na, kay sa atong mabasa sa Santiago 10, maglapas tag isa kasugo, sama ra natong gilapas sa tanan. Usa na kasugos Ginoo, ingon na Ginoo, pabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo alang sa kapasailoan sa inyong mga sala. Ang bautismo higala simbolo na nga pasayloon ang atong mga sala kadtong mga sala nga karon panato nahibaw-i sa dihang nagsusi kanas kamatuoran kadtong mga sala ilubong sa tubigon nga lubnganan. Requirements na kay way taong makasala nga padtong langit kinahanglan siya mapinasaylo ang iyang mga sala. Okay, wa naman tayo mga higala. Miabot ba yun ang kinutuban sa di pahingpit na puso na itong tulumanon ni ang atong theme song. Mga higala, magampo kita. Mahigugmaon ug dalampanan nga Dios, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangin ang tanang nagkapaminaw, dadas kala kahayag sa kamatuoran, gipangayo namo kanito.